Ito ang DXDR 981. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mga suking tigpaminaw, kahibalo ba mo unsa ang kamatuuran nga dili masupak o lisod supakon sa atong pangwinta nga bisan kinsa lisod kayo ang paghuna-huna nga kini dili tinuod o sa atong pamalansi, sa atong pangisip, lisod ingno nato nga dili na tinuod. Kitang mga tao niining kalibutana, nagkadaiya ang atong mga prinsipyo, panghuna-huna, mga gituuhan, apan kini nga kamatuoran nga atong hisgutan karon malisod ni supakon, kay kung ato ning supakon makahuna-huna gyud ta, nabuang naman siguro ko. Supakon ang kamatuoran nga lisod o dili gyud masupak. Unsa man ang maong kamatuoran nga di gyud nato masupak kung mugamit ta sa atong right sense o maayo nga paghuna-huna. Ang kamatuoran nga ang nasayod sa usa ka butang, unsaon kini paggamit. Siyempre, ang gahimo sa maong butang, ang gabuhat. Pananglit ikaw, nakahimo ka og usa ka sa maimong naimbento, usa ka butang nga naimbento. O di ba ikaw usa ka author og usa ka libro, magsusuwat og usa ka libro. Kung ikaw maoy magsusuwat sa maong libro, di ikaw po'y labing nasayod sa maong libro. Kung dunay mubasa sa imong libro, di kung ang mubasa gusto makasabot o kung sige pasabot sa maong libro, siyempre, aron makasigurado di kung naay mga pangutana dito nga mahimo sa pagbasa, di ang pangutanon ang author, dili ang ikaw nga gabasa. Kay di god ikaw may gasuwat, ga-publish sa maong libro. Unsay buot natong ipasabot ni ana, no? Gihimo man nato ng introduction aning kamatuoran karon nga lisod, dili gyud masupak nga kamatuoran. Ang kamatuoran nga kita tanan, no? Kamong mga naminaw karon nako, wa gyud siguro moingon nga nagpuyo ko o nagpuyo ka nga gawas sa kalibutan. Di ba? Kinsa may mo ingon ninyo, no? I-text ko, no? Kung hibalo mo sa akong cellphone number. Kinsa may mo ingon ninyo nga wala ko sa kalibutan. So kamong mga naminaw karon sigurado gyud ko nga naamo tanan sa kalibutan, naamo sulod sa kalibutan. Wala mo dito sa gawas, di ba? Moabot ba ning atong signal sa radyo dito sa gawas kalibutan? Bisan pa siguro maabot kinsa mo pay gapuyo dito, di ba? Ang buot na akong ipasabot, ang gabuhat ni ining kalibutana, siyempre, unsa may atong itawag niya, ato siyang gitawag og labawng makagagahom. Oh? Dios nga gamhanan. Pinakagamhanan, kung napamangga nila ang gamhanan. Okay. Gamhanan, tungod kay, kung atong una-hunaon, kung muingon ta nga tao may gabuhat ni ini, dili. No? Kinsa may muingon nga tao may gabuhat sa kalibutan. So, kumon naman yun nga atong na gamit nga pulong, ang atong itawag niya kining gabuhat sa kalibutan ang Dios.
ang Dios. Gawas niya itong mga tao nga hangtod karon dili mo tuog Dios. Pero kanatong mga nagtuo og Dios, pero by the way, kini bang mga tao ba, mga igsuo nato nga wala magtuo og Dios. Giyon sa man po nila pagsiguro, no? Kung pananglit gihimo nilang basihan nga nung di sila mutuog Dios kay wa silang kita pananglit, ingon sila nga di ko mutuo kay wa kong kita. Gawas kong magpakita siya o makigistorya siya, hiya pa kong mutuo din, ipakita niyang gahom. Okay. Yun sa man po niya pagsiguro nung nga wala. Tungod lang kay wala mo pakita niya o wala makigistorya niya, sabto na dayon nga, wa gyud. Parehas na ng dunay gipusil, unya wa siya kakita sa gapusil, muingon dayon siya nga, away gapusil ana. Tungod lang kay wa kita. Dili na sa sakto nga pangisip, saktong pangatarungan, naagi gapusil. Wa lang kakita. Ay nga nabod. Alang-alang og kining kalibutan mutungha rag iya nga walay gabuhat ni ini. Di ba? Okay. Ang usa ka butang dili mahimo kung walay cause. Walay gabuhat niya na. Kalit lang nagtungha kining kalibutan nga napuno sa order, ang hanay, mga planetas, wa magkabangga, na kaugalingon niyang agianan o orbit. Imposible kay na sa atong panghuna-huna nga mutungha ra nagiya nga walay gahanay, walay gahimo aning mga butanga. Og diretso na lang ta. Kita mga nagtuo moingon man gyud, siya ang labawng makagagahom sa nga tanan. Ang Dios. Ang Dios. So nga nung ato maning gipasiuna nining atong hisgutan karon nga kamatuuran nga dili gyud masupak kung doon na may masupak, nalisuan gyud sa maayong pangisip kung supakon nga ang labing nasayod unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutana nga diin gatungtong ta nagkinabuhi ta ang labing nasayod unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutana. Siyempre, ang creator, ang gabuhat ani, ang Diyos. Gitawag mo na itong Diyos, di ba? Sa Hebro, Elohim. Sa Griego, Theos. Sa English mo na God. Gitawag na to God. Din ato pong Bisaya o Tagalog, Diyos. Diyos, okay. So, ang Diyos maoy labing nasayod unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutana. Kinsa may musupak, anak, no? Supak ana di katura pong di mo tuog Dios. Pero kadtong nagatuo og Dios, so sao man supako ninyo nga siya may gabuhat sa kalibutan? Tingali mo supak ka tungod king wa ka kita niya, wa ka makigistorya niya, pero dili na mahimong rason, no? Okay, tungod lang kay wa ka kita, di na ka mutuo. Kanang kuryente bitaw di man na makita nato, pero hikapan ng kanang alambre nga naay kuryente, live wire, sige hikapa, di man nimo makita ng kuryente, pero sulay hikap ng kanang kable nga gilatayan sa kuryente, sulay, di ba? Okay, kirig ka diretso. Okay, dili na himong rason kay wa ka kita di na tinuod, di ba? So, siguro, kung gusto yung makita siya, di paning kamot nga, unsaon nimo nga magpakita siya nimo. Pero kung dili, okay, pero kanato mga Kristiyano, diritsoon ta lang ni. Ang Ginoo gusto mutuo taniya, nga bisag walay ebidensya nga siya, nga iyang ipakita nimo, nga kanang imong, kanabang katuo juga niya, kanang makita nimo. Nahinumdum mo sa gospel, no? Si Tomas, nga katong nabanhaw na si Kristo. Kinsa may duha-duha ato. Bisag nagpakita na si Kristo, nabanhaw siya. Gaduha-duha pa man si Tomas. Pero pagkakita niya, gaduha-duha gyapon. Pero natuo siya. Pero giingnan siya sa Ginoo, nituo ba ka, Tomas, tungod kay nakakita ka kanako? Nahikap gyud nimo?
bulahan kadtong mituo bisan wala kakita. Buti pasabot, bulahan kadtong mga tao, nga nagtuo og Dios bisan wala kakita og ebidensya. Pero kung ayuhon na tog balanse, mangita pagod daghan pang ebidensya nga kining kalibutan lang atong gitungtungan ebidensya naman eh. Di ba? Alang-alang og way gabuhat ani. Di ba? Mangita pa yung kanang ebidensya nga mo satisfy ka aya ka mutuo. Bitaw katong akong higala nga kanunay nako ni adtong ma-dialogue diya sa social media sa Facebook nga usa ka agnostic ka maulag kanang agnostic di man pud mo ingon nga wala gyud no. Nya di pud mingon naa gyud. Ang iya na lang siya gipangita ay ha na gyud mutuo na gyud siya ng Dios, ana atong Dios. Kung naay ebidensya nga mo satisfy siya, siguro ang but pasabot niya nga magpakita siguro og milagro ba nga rin makig-istorya niya ay ha na siya mutuo. Na ako siyang giingnan nga so pananglit usa ka kaatiyo hindi gyud mo tuo unsaon po nimo pag siguro nga wa gyud nga wa man kang kita wa man ka nasayod sa tibuok ka istorya aning kalibutan na tungod lang kay wa ka kita wa siya making istorya nimo mo ingon na kang di siya tinuod ay dili na okay pagkadaghang mga wa na to makita pero tinuod di ba kitang mga nabuhi karon ng mga panahon na. Siyempre, katong mga tao sa una, watang kita, pero tinuod gito. Di ba? So, mauna, karon nganong ato maning gipasiuna aning tupikuha, mga igsoon. Nganong gipasiuna nato ni, tungod kay, kung muagree na ta, mutuo na ta, nga ang Dios maoy gabuhat sa kalibutan, but ipasabot siya maoy labing nasayod unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutan na kay siya go'y gahimo. Sama sa libro nga imong gisuwat, ikaw maoy utor, di ikaw maoy labing nasayod, knowledgeable about anang imong libro, kay ikaw may gabuhat. Ikaw may utor. Unya ang utor aning kalibutan ang Dios man, di siya mo'y labing nasayod unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutan na. Mao na nga kung gamito na to atong pangisip, kung magsigira tag hunahuna, unsa gyugay angay buhaton, unsa gyugay insakto aning kalibutan na? Unsa gyugay moral nga insakto? Siyempre, di magpakisayod ta niya. Ato siyang pangutanon. Dios, kay gitawag man nato siya Dios. Unsaon man gyud pag kinabuhi diri nining kalibutan na, kay ikaw may labing nasayod, kay ikaw may gahimo. Ang uban mo, ingon na lang, wala man ko tubaga. Kung tinuod pa nga naa siya, ano mo kunya tubaga? Di magduda na puga. Pero ingon ani lang, dili ta kabuot niya, o giunsa niya pagpadayag, giunsa niya pagpaila ang iyang kaugalingon. Kay ang nakasipyat gunato, kung kita mo yung magbuot, unsaon nga, aya ta mutuo niya nga kita ba'y maghuna-huna ba nga dapat ingon ani mo naogid siya din makikistorya nako aya ko mutuo niya. Na kung kita mo'y magbuot sa unsang paagi siya magpaila nato agoy masipyat gyud ta ngano man. Kay ngano siya goy Dios di siya mo'y magbuot. Siya mo'y silbing magbuot sa unsang paagi siya magpaila nato dili kay kita kay kung kita mo'y magbuot sa unsang pagi siya magpaila, unya dili na niya ihatag, di na tamutuo niya. Di ba? Nya kay naaman siya pagtulunan diya sa gospel, nga bulahan kadtong mituo bisan wa kita. Sa ato pa, by that principle, dili di siya obligado nga magpakita yung ebidensya. Kay mo man iyang gusto, nga gusto siya mga tao nga mutuo niya bisan wa kitag ebidensya. Di ba? Unsa may giingon niyang Tomas, nituo ba ka tungod kay nakakita ka? Nahikap yung guni mo? Bulahan kadtong mituo bisan wala kakita. Di ba? So, mauna nga, giingnan ako tong higalan ako sa Facebook nga agnostic, kung dili ni mo usbon ng imong panguna-huna, nga ikaw may magbuot, unsang matanga sa ebidensya ang imong gustong makita ay kamutuo niya,
mamatay na lang ka. Mamatay na lang ka. Di, mamatay na lang ka nga, di juga ka ilan niya. Mamatay na lang ka nga, naa sa imong unahuna nga, kanang way klaro nga nabay Diyos o wala. Kung katupong atheist nga, mamatay na lang ka, nga, dili ka mutuo og Diyos. Kaya nga naman, ikaw manggoy gabuot. Ha? Butan man nimo ang Diyos. Sa unsang matanga siya, magpailas iyang kaugalingon, ahya ka mutuo niya. Nakaron, dirita. Kay dili man gyud di ay sayop man gyud ng panguna-huna nga kitang mga tao may magbuot. Sa unsang paagi magpaila ang Dios nato, sayop man gyud na. Oh? Ano man? Ano kita may magbuot nga dili man ta Dios. Ang magbuot Dios kay siya goy tag-iyas kalibutan, siya goy gagama. So siya may magbuot sa unsang paagi siya magpaila nato. Karon unsa mang libruha? Unsa mang referensyaha? Oh? Nga nagtudlo nato giunsa sa Dios pagpaila ang iyang kaugalingon. Di ba? Nagpaila ang Dios sa iyang kaugalingon pinaagi og revelasyon. Ni-reveal siya. Sa Hebrehanon, dire kutlo na tag bersikulos Biblia. Sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Kung wa ko masipyat sa bersikulo, basta Hebrehanon na 1 ngadto sa 2. Unsay giingon diha? Giingon sa Hebrehanon 1:1 hangtod sa 2, sa karaang panahon ang Dios nakig-istorya pinaagi og mga propeta. Pinaagi mga propeta. Sa ato pa niadto sa karaan ko no, mahibaw-an nato unsa ang kabubuton sa Dios, unsa ang iyang gusto nga atong buhaton ni ining kalibutan na kay siya may nasayod unsaon pag kinabuhi dinhi kay iya guni. So, kung gusto ta masayod ang mga tao niadto sa karaan, kung gusto masayod unsa ang pagbuot sa Dios, unsa ang gusto niya nga atong buhaton dinhi sa kalibutan nga iyang gigama, magpakisayod ang mga tao kaniadto sa karaan pinaagi sa pagsaksi sa mga propeta. Buti pasabot, sa karaang panahon nakig-istorya ang Dios pinaagi og mga propeta. Mo nang hingtuot ato mga propeta diha sa atong Biblia. Di ba? Dayon, naa naman ta, wa naman ta panahon sa una, di naman ta karaan. Sa sumpay nag-ingon diha. Sa karaan lagi kuno ang Dios nakig-istorya pinaagi mga propeta. Pero sa kaulahiaing mga adlaw kun last days, mo na ni atong panahon karon. Ang Dios nakig-istorya pinaagi sa iyang bugtong anak. Kinsa man na siya, kabalo na ta mga Kristiyano. Ang Dios nakig-istorya pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga wa gyud tay laing opsyon kung gusto ta masayod unsaon pag kinabuhi ni ining kalibutan. Oh? Dapat magkristohanon gyud ta. Oh? Ano man? Kay si Kristo man ang bugtong anak sa Dios. Nga gipadala sa Dios. Nga aron kita masayod unsaon pag kinabuhi ni ining kalibutana. Nga kung atong ayuhog tuon, nagkinahanglan man tag kaluwasan kay makasasala man ta, o kini man pud siya. Mu'y nagluwas nato si Jesus Christ. Mao na nga Jesus Christ. Pero lagi, daghanan natong nakahibalo og Jesus Christ, pero so maning lain-lain man po na itong huna-huna mahitungod ni Jesus Christ. So, ang punta mag-usa. Wa ta mag-usa tungod kay kita mga tao, God, kining atong interpretasyon, labi na kong private interpretation, mao ginay hinungdan nga magkadaiya gyud atong pangunahuna mo nang di ta mag-usa. Mao na nga kining tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko ato gyung ayuhog tuon at ayuhon gyud natong taltag bali-bali ang Biblia aron kuha na to ang target gyud ba no nga interpretation nga mao gyud dapat hiusahan nato. Na ako ni adto hapit man kumubiya sa Katoliko kay abinakog ang mga dili Katoliko mo ay gatudlog insakto mahitungod ni Jesus Christ. Oh, abinakog mga dili Katoliko mo ay gatudlo gyud insakto. Pero
sa wahing bahin sa akong pagsusi, ang gituhuan ako ni adtong dili insakto mao magyud nuhin insakto. Nainumdum lang ko sa giasoy ni Isaiah sa 5:20 nga bantayan ni nato kay moabot ko no ang panahon nga ang puti himuong itom. Pwede ba na nga ang puti magyud na sa ang paghimong itom ana. Pasumbingay ko no na, pasumbingay di na sabton literal nga kanang itom nga color nga imuo nimong puti, ang Dios na makahimo pud na. Di ba? Pero pasumbingay na. Ang buot ipasabot ni Isaias ana nga moabot ang panahon kanang puti himong itom, ang buot niyang ipasabot nga naa ko ni mga tao nga ilang balit-aron. Ang kamatuuran himuo nilang bakak ug ang bakak boy himuo nilang kamatuuran. Ang example ani kining nahitabo nato ron sa relihiyon nga ang gitukod ni Kristo mao na may ilang isipon nga sayop. Di ba? Tawgon pagalit nilag apostate church. Ang gitukod ni Kristo, akusahan na nilag natalikod ko no, nagtudlo na kunog sayop. Di ba? Oh, laliman ka ang gitukod ni Kristo, nagtudlog sayop, unya ang gitukod og tao, wala magtudlog sayop. Balihon. So, mao na mga igsuon nga, mao ni nahitabo na to ron sa kalibutan. Ni daghaning relihiyon, kay balit-aron man ang kamatuuran. Unya, mga igsoon, magbantay po ta kay kinigong pagbalit-ad sa kamatuuran, duha mo guni ka klase, God. Dunay ka nang nabalit-ad nimong kamatuuran nga honest mistake, kuha kang kahibalo, nasipyat lang ka, kay tao ka. Oh, honestly, nahimo nimo ang sayop. Oh, dili ka guilty ana sa moral philosophy. Pero kung nakahibalo kang sayop ka, unya imog yung ipadayon na, diha na ka magilty. So, mauna mga igsoon. So, kung muuyon mo nako katong atong introduction ka ganina, nga ang labing nasayod unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutan nga atong gipuy-an gitindugan. Ang labing nasayod unsaon pagkinabuhi og insakto ni ining kalibutana mao ang gabuhat ani sa ato pa ang Dios. So magpakisayod ta sa Dios. Unya dili kita mo'y magbuot sa unsang paagi magsulti. Mamulong ang Dios nato. Ang Diyos rapod mo'y atong pagbuton. Yan naman ang gireveal. No? Sa iyang revelasyon, nakikistorya man kuno siya pinagig mga propeta. No? Hebrehanon 1:1-2 mo nang mutuotag mga propeta. Pero sa atong panahon karon sa kaulahiang mga adlaw, nag-ingon siya. Nakikistorya kuno siya pinaagi sa iyang bugtong anak sa tupa Jesus Christ. Mao na nga magkristyano ta. Kitang tanan. Di ba? Magkristyano tang tanan. Kay naaman day ni Jesus Christ na to mahibawan ang pagbuot sa Dios unsaon pagkinabuhi ni ining kalibutana. Ang pangutana, lain-lain maning bersyon ron mahitungod ni Jesus Christ. Kay mga pastor, ministro, pare, dili man magparehas ilang bersyon ni Jesus Christ. Ayaw lang pug kaluya ana, no? Ayaw lang pug kaluya ana. Pangitao na to asa gyud ang tinuod. Kaysa gikaingon ko na, gitagna na, nga na ay magbalit-ad sa kamaturan. So, buot ipasabot, diskubriho na to kung wa pa ta ka-discovery. Unsa gyud ang lunsay nga lunsay gyud. Ug ang bakak nga bakak gyud. Kay na may giisip nilang bakak unya tinuod ay. Kining giingon nila nga, kining Katoliko kuno Babylonia. Inahan sa bigaon, di ba? Santo Papa ko no, mananap nga mapinta 666. Nituo mo ana, ako nituo ko ana sa una. Hapit ko gumubiyas Katoliko. So mao na mga igsoon nga pinagi nining atong tulumanon, dili lang kay atong tulumanon ha, daghan pong ga topic og sama ni ini. Usa lang ning ato, kini ato contribution ni sa ato ni nga part no. Kay matag Kristohanon. Okay, tawag manggod ta sa pagsaksi. Dili saksi niyo ba ha, kay tukod na nagtao. But pasabot, kitang mga Kristohanon nga naagyod na nisakay sa matuod nga barko, no? Ang simbahang Katoliko, musaksi gyud ta, mutabang tas ng mga pare, di kay mga pare natong pasagdan, no? Nga busy po na sila, no? Dili galit nila mahimo pud tanan. Ang ila katurang mastery pud nila. Dahil kadang pagmisa o kung sa panang ilang tahas, pero ang uban, dili na nila na kaya. Pras anang pagpasabot.
Ya, dipindi po na sa ila pong kuan pod nahibaw-an. Dili mo po ng pare gigasahan jog apologetics, no? Na may mga pare nga expert diha ras liturhiya, no? Dili sa apologetics. Mao na nga diha sa apologetics tabangan nato atong mga pare, no? Kining pagpasabot sa atong pagtuo para nga mahine-hine na nig kasulbad atong problema sa disunity, no? Nang wa ta mag-usa ba sa pagtuo. So mga igsoon, pasensya kay wa naman tay igong panahon. Padayon ta sa sunod Domingo pohon. Kini si Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.